Okta Research miatras o mibakwi sa ilang pamahayag kalabot sa mga kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Subo. Mga kawani sa Cebu City Emergency Operations Center kung EOC migamit sa pangan sa gobernador o sa Kapitulyo samtang ng screen og mga pasahero sa airport. Unom kabuan nga ban sa pagpamaligya og baboy sa gawa sa Subo ipatuman sa Kapitulyo. Maayong adlaw. Aniya na usab kita sa laing hugna sa Weekend Newscast. Among ihatod kaninyo ang mga dagkong panghitabo ug kalambuan gikan sa Kapitulyo sa Subo niining semanaha. Kini ang Balita sa Subo. Aron masiguro nga dili magkuwang ang supply sa karning baboy dinhi sa Subo karon nga agresibo ang ubang dapit sa pagpangumpra niini, miluwat og executive order si Gobernador Gwen Garcia nga dili lang una itugot ang pagpamaligya og buhing baboy ug anay gawas sa Subo. Ania ang taho ni Sheila Gravines. Sa moabot nga unom ka buwan, sugod karong adlaw, Pebrero 1, gidili lang una ang pagtransport og pagbaligya og buhi nga mga baboy pagawas sa lalawigan sa Subo ngadto sa laing probinsya. Kini aron masiguro nga dili magkuwang ang supply sa karne sa baboy dinhi, labi na karon nga agresibo ang laing dapit sama sa Luzon sa pagpangumpra og baboy gikan sa Cebu tungod kay apektado man sila sa African Swine Fever kun ASF. Niadtong Enero 29, miluwat si Gobernador Gwen Garcia og Executive Order No. 8 kalabot niini aron makontrolar sa Subo ang merkado sa karne sa baboy. Mauusab kini ang gikasabutan tali sa Kapitolyo ug sa mga sakop sa Central Visayas Pork Producers Cooperative kon CVEPCO atol sa ilang tigom niadtong Enero 29 kauban ang mga representante sa Department of Agriculture. Nakita sa gobernador nga tungod sa pagsulod sa ASF virus sa laing mga dapit sa Pilipinas, sama sa Luzon, Region 8 ug Mindanao, nitaas ang demand sa karne sa baboy gikan sa laing lugar. Hinungdan nga misakaw sab ang presyo sa baboy dinhi sa Subo. Ang Subo nagpabilin paghapon nga ASF free hangtod karon ug mao na lang hapit ang gisaligan sa supply sa baboy. Tungod sa kompetensya sa pagpamalit, ang mga manguprahay mismo gikan sa Luzon mooy mutanyag og taas nga presyo aron makabintaha sila pagpalit. Tungod niini, hapit na mahotdan og supply sa karne sa baboy dinhi sa Subo. Kay adto naman kini ibaligya sa mitanyag og taas nga presyo nga anaa gawa sa Subo. Gipaningkamutan gayod ni Garcia nga dili magnihit ang supply sa karne sa baboy dinhi. Hinungdan nga nakahukom siya nga dili na lang itugot ang pagbaligya og baboy gawa sa Subo sulod sa unom ka buwan sugod sa Pebrero 1. Atong i-preserve diri, atong ipabilin diri ang mga anay aron andi nga ni mga anak dili nga paliton dadon didto kuha nga na puta. Ang may tabo ani wa nay manggawas nga mga trucks nga magkarga og live hogs. Sa maong iyo, gitugot hinuon ang pag-export og mga baboy nga gamiton sa pagpasanay o pag-breed apan ngadto lang sa breeding farms nga accredited sa Bureau of Animal Industry ug duna usay pagtugot gikan sa Provincial Veterinary Office. Kinahanglan usab nga prioridad ang breeders dinhi sa Subo. We support the governor on her decision to restrict the movement of live hogs. She's only looking at the welfare of the Cebuano. So, kaya she told us kay priority yun ang mga Cebuano, which we supported and agreed with her. Gawas sa maong lakang sa Kapitolyo, nahangyo pagayod ni Garcia ang CVEPCO nga ikanaog sa 170 pesos ngadto sa 180 pesos ang matag kilo sa buhi nga baboy gikan sa kasamtangang presyo nga gitanyag sa Luzon nga 190 pesos ngadto sa 195 pesos. Kung makabot kini nga presyo, nakita ni Hulaysan nga mo stable ang presyo sa karne sa baboy sa kamerkaduhan. We also supported the pricing kay we also want nga ang ato port diri sa Cebu would be affordable pod. Dili ta mo parehas sa Manila nga giran away ang presyo iabot og mga 400 plus. But tinabangay lang ta, we know that ang governor nato has the best interest of the Cebuano in her heart. So we also have the best interest for the Cebuano also.
Sa panahon nga dapat unta sila ngadto ning kamot pod o proteher sa ilang kaugalingong baboy, wa. Karon nga nangahurot, kita na hinuoy ibutang sa lugar nga kita na mawad ang baboy. Base sa data sa CIVEPCO, moabot sa 4,226 metric tons ang binuwan nga demand sa karne sa baboy dinhi sa Sugbo. Apan 2,750 metric tons lang ang mahatag sa suppliers dinhi sa Sugbo. Ang balanse niini kay gisupply na sa backyard racers. So ningon ko, whether we like it or not, mag-shortage na kita. Kung magpadayon ni, kamo wa na mo excess nga ihatag. So ari na mo sa 2,750 para sa Cebu unta. Nga mao na inyong ihatag. Gimando usab sa gobernador nga gidili na ang pag-ihaw sa mga anay nga mga nakpa. Kadto lang mga anay nga dili makaanak ang mahimong ihawon ug ibaligya sa kamerkaduhan. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo. Gibarugan gayod ni Gobernador Gwen Garcia ang iyang giluwatan nga executive order sa maong ban o pagdili. Bisan pa man sa mga pasumbingay sa Department of Interior and Local Government kon DILG nga nagpahimangno sa mga local government units nga kinahanglan nahisubay sa ilang mga polisiya ang mga kamanduan nga i-issue sa mga local chief executives. Matod pa sa gobernador, ang iyang kamanduan ug mga direktiba wa gayod makalapas sa balaod. Mubalik si Sheila Gravinez. First and foremost, I will protect Cebu. Secondly, there is nothing in the National Zoning and Movement Plan that I have violated. Remember, everything is suggested, dili mandatory. Mao kini ang gipatin-aw ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Human miluwat og pamahayag ang opisyal sa Department of Interior and Local Government nga nagpahinumdom sa local government units nga ipasubay sa mga pulisiya sa national government ang mga pulisiya niini. Nagtuo ang gobernador nga tungod kini sa iyang giluwatan nga executive order kabahin sa African Swine Fever kun ASF. Diin iyang gimando ang moratorium sa pagbaligya og buhing baboy ug anay paggawas sa Sugbo sulod sa 6 ka buwan. Gipasabot sa gobernador nga ang iyang desisyon gitugot sa local government code nga alang lamang sa kaayuhan sa iyang konstituente. Midugang siya nga kun basihan usab ang Presidential Administrative Order No. 22 kalabot sa ASF, nalati dinhi nga dili mandatory alang sa probinsya ang mudawat og mga produkto sa baboy nga gikan sa mga dapit nga apektado sa ASF. Kumanggod mo basa manggod ko. Mo rin nakadaot na ako, ikuti-kutihan ka iko. Mubasa usa ko muabli sa akong baba. Tun-an usa na nakog maayo kung unsa bagyod. Gipasabot usab sa gobernador nga ang iyang desisyon pagdili sa pagbaligya sa buhing baboy ngadto sa laing dapit kini aron masiguro nga dili mahutdan og supply sa baboy ang Sugbo apan mahimong makabaligya og karne sa baboy padung ngadto sa Luzon o Mindanao o sa ubang parte sa Pilipinas. Kamong mga pumapalit sa Manila, palit mo karne dire. Dili pwede nga paliton ninyo ang buhi. Mo na atong ban, buhi nga baboy ug ang anay. Tungod sa kakuwang sa baboy dito sa Luzon, dako ang ilang demand ug mitanyag sila og mahal nga presyo pagpalit sa baboy gikan sa Sugbo. Hinungdan nga mapugos ang mga taga dinhi pagbaligya sa gawas. Nabalaka ang gobernador nga kun hutdon og palit sa mga taga Luzon ang buhi nga mga baboy dinhi sa Sugbo, musaka ang presyo niini ug ang Sugbo na usab ang mahutdan og supply. Midugang si Garcia nga iya gayud gipaninguha nga maprotektahan ang Sugbo gikan sa ASF ug dili maapektuhan ang supply sa karne dinhi bisan pa man og gisaway siya sa miaging tuig nga naghinubra kay sa katapusan sakto gihapon ang iyang pangagpas. So ako gyud nang giprotehian. Pag-issue nako og ban against all products, pork and pork-related products from Luzon. Unya sa diyang naigo na ang Mindanao sad, ako na sa nagiban. My attention was called. Nga ipalift na, I did not lift it. I invoked the General Welfare Clause.
of the local government code. I have to protect Cebu first and foremost. Region 8, nilift sila at that time. Well, now, Region 8, nana po ASF. 39 provinces are already ASF infected. Mauna, ni ana na malit na tog baboy ron. Mauna nisaka ang precious baboy. Sheila Gravinez, Balita sa Subo. Adunay mga kawani sa Cebu City Emergency Operations Center nga giingon nga nagpakaaron ingnon nga sila mga taga Kapitulyo ug maoy muharag sa mga pasahero sa airport. Lakip na sa mga taga Lalawigan nga ilang pangayuan og mga dokumento o papeles nga matod pa mando sa gobernador. Hugot nga gipanghimakap ni Gobernador Gwen Garcia ang maong kamanduan ug iyang gipatawag ang maong mga tao aron moatubang kaniya ug mopasabot ngano nga ila kadtong gibuhat. Aniya ang report nila ni John Fredson Granada ug Paula Mendoza. Dili na kinahanglan makapakita og letter of acceptance og coordination gikan sa gobernador o mga local government units dinhi sa lalawigan sa Sugbo ang mga locally stranded individuals LSI og authorized person outside residence APOR nga mouli sa probinsya sa Sugbo inig-abot nila sa Mactan Cebu International Airport kon MCIA. Gihimakak ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga aduna siya'y kamanduan kalabot ni ini. Human niya nahibaw-an nga adunay mga sakop sa Emergency Operations Center kon EOC didto sa Mactan Airport nga nagpakaaron ingnon nga taga Kapitulyo ug nangayo sa maong mga requirements. Giingon nga ang maong mga sakop sa EOC ni pwesto pagyud didto sa booth, lamesa ug alleyway sa probinsya sa Sugbo didto sa airport. Tungod ni ini, niluwat og pahibaw ang Kapitulyo sa mga LSI ug mga APOR nga dili na sila pangayuan og letter of acceptance inig-abot nila sa airport. Ang maong notisya gipapilit sa mga otoridad sa MCIA ug sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation o GMCAC sa mga dapit nga siguradong mabasag yun sa publiko. I gave no such order. They totally misrepresented the province of Cebu and the governor. They themselves were claiming nga kinahanglan mangayo og letter acceptance nako. So what is that? Isn't that overextending their authority? Second, isn't that misrepresentation because they themselves manned the booth of the province without the courtesy of even informing us? Wa may kibaw. Nahibaw-an na sa gobernador kung kinsa katong mga tao nga anaa didto sa mga booth sa airport nga mga sakop sa EOC sa Dakbayan sa Sugbo nga gipanguluhan ni Cebu City Councilor Joel Garganera. Iyang gipatawag ang maong mga EOC personnel aron pangutan-on nganong ila kining gibuhat. Si Garcia nagkanayon nga ang pagsukit-sukit sa mga LSI ug APOR subay sa memorandum nga giluwatan sa syudad sa Sugbo nga gipirmahan ni Garganera kinsa mauusab ang Deputy Chief Implementer sa IATF sa Dakbayan sa Sugbo. Apan gikahibulungan ni Garcia kung nganong giapil pagsukit-sukit ang mga LSI ug APOR sa probinsya sa Sugbo. Una sa tanan, ang akong jurisdiction di sa province, dili Cebu City. Vice versa, ang jurisdiction ni ining EOC, Cebu City, way labot sa province. Ang mga APOR ug LSI dili makalarga kung dili sila makatuman sa mga requirements nga gipangayo sa DILG sama sa medical certificate gikan sa ilang point of origin ug letter of acceptance gikan sa ilang adtuan nga barangay. Kung nakatuman na sila niini, mamahimo na silang makapalit og ticket ug makalarga. Hinungdan nga dili na sakto nga pangayuan pa sila pagbalik sa maong mga requirements inig-abot sa airport. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Wala mo tunga ang mga kawani sa Emergency Operations Center kon EOC sa Dakbayan sa Sugbo dihang gipatawag kini ni Gobernador Gwen Garcia aron hatagan og higayon nga mo eksplikar ang maong mga kawani sa EOC. Nagpakaaron ingnon nga taga Kapitolyo og nipwesto gayud didto sa Mactan Cebu International Airport sulod sa booth, lamesa ug alleyway sa probinsya sa Sugbo. Dala ang pangalan sa gobernador, ilang gi-screen ang mga pasahero nga moabot sa airport gikan sa laing dapit ug maningil sila og letter of acceptance ug coordination gikan sa local government unit nga adtuan sa maong mga pasahero. Giapil nila pagpaningil ang mga padung sa probinsya sa Sugbo.
Tungod niini, miisyo og katinawan si Gobernador Gwen Garcia nga wala siya'y sama niini nga kamanduan o wala usab otoridad ang Cebu City sa mga taga-probinsya sa Sugbo. Gikahibulungan ni Garcia kung nganong giapil pagsukit-sukit ang mga LSI ug apor sa probinsya sa Sugbo. Sa pagkakaron, muhimo og investigasyon ang Kapitolyo kalabot sa pagpakaaron ingnon sa maong mga EOC personnel nga nailhan nga sila si Carl Joseph Jerez, Clint Guijarno, Butch Ayan Gualiza, Mafi Espinosa, Jennifer Havillana, Gian Carl Reyes, Maria Celo Flores ug Renato Bago Jr. I asked Andrew for those people who were manning the booth of the province because I would like them to answer why they misrepresented the province and why they misrepresented me. Karong adlaw nagpadala og mga abogado nga representante ang EOC ngadto sa buhatan ni Garcia. Apan gusto sa gobernador nga kadtong mga sakop sa EOC gayod nga nagpakaaron ingnon ang gusto niyang moatubang kaniya. Matod ni Airport OIC General Manager Attorney Glenn Napuli, mupahigayon usab og laing investigasyon ang Mactan Cebu International Airport. Iya usab giklaro nga wala gayud nagbutang ang probinsya sa Sugbo og desk didto sa airport aron i-check ang mga nangabot nga mga pasahero. Dugang pa niya nga tungod sa maong panghitabo, hayan nga ilang i-review ang mga protocols nga gipatuman sulod sa airport ug siguradoon nga nasulod og subay kini sa balaod ug sa ilang tinguha nga mahimong friendliest airport ang MCIA. Gikatakda nga muluwat sa ilang formal nga report ang airport police karong Pebrero 4 ug usa-usab kini sa mga tukion sa meeting sa MCIAA board karong umaabot nga Biyernes, Pebrero 5. Diin mulingkod usab si Gobernador Garcia. We want this airport to be the best airport experience you will have. So, I was also sad nga naitabo na, imagine, if you are from the province of Cebu, you are not supposed to undergo anak nga molinya or even to be asked. But it happened, so I apologize to the governor about what happened and also to the people of the province of Cebu, to the residents who have undergone in anak nga unnecessary burden. So, as I said to the governor, it's about time that we as an authority, we will really work harder to check all the procedures and protocols in place in the airport. And also, not only that, we will also be reviewing if those protocols nga naa diha in place are within the legal bounds and consistent with our intention to be the friendliest airport. Kasamtangang gitangtang na ang booth o desk sa Cebu Province sa airport. Inigabot sa pasahero, mahimo na siyang mulahos og gawas samtang kadtong ubang mga pasahero nga padung sa Mandaue, Lapu-Lapu ug Cebu City, adunay desk nga gimontar diin i-check ang ilang mga papeles. Paula Mendoza, balita sa Sugbo. Kung sa dakbayan sa Sugbo adunay liquor ban, sa lalawigan sa Sugbo, wa. Apan gidili gayod ang pagtagay diha sa mga pampublikong dapit, sama sa mga daplin sa kadalanan. Ani ay taho ni Paula Mendoza. Gisiguro ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa mga residente sa lalawigan sa Sugbo nga dili magpatuman og liquor ban ang probinsya kay anaa man kini ubos sa Modified General Community Quarantine kon MGCQ. Tugutan usab ang katawhan nga mag-inom sulod sa restaurant o resto bar ug sa mga uban pang mga establishmento sama sa mga hotels o resort. Ang gidili mao ang pag-inom sa kadalanan. Gipahibalo kini ni Garcia human mianunsyo ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga ilang ipatuman pag-usab ang liquor ban sa syudad. Gumikan kay daghan ang mga quarantine ug curfew violators tungod sa inom sa mga public places. Let me assure all Cebuanos in the province of Cebu, no liquor ban. If you are in a restaurant, nga wa mo mang hilabot og mga tao, restaurants can still serve. Hindi naman ta ECQ, MGCQ naman ta. Matod sa gobernador, walay rason nga istriktuhon pag-usab ang kalihukan sa mga tao, labi na karon nga nagsugod na pag-recover ang ekonomiya sa lalawigan. Kung ipatuman ang liquor ban, maapektuhan pag-usab ang mga restaurant, bars o guban pang mga establishmento nga hilabihan ng naglisod tungod sa pandemya. Ang kana magong liquor ban, that means
ang atong mga tindahan nga namaligya og liquor or vino or spirits, ang atong mga establishments nga mausay baligya nga giserve, mawada na po nagnegosyo. Maundang na sad. Mo bitaw nagbuhi taro sa ato ekonomiya, gitabangan nato tanan. What is wrong with drinking inside your own house? You're not bothering anybody. Ang lisod, wa kay mapalit. Some need alcohol to unwind, to relax. It calms the nerves. Karon pa, nagdaghang kaayo ang mga stressed tungod aning panic, pandemic. Apan pahinumdom paghihapon sa gobernador nga wala kini nagpasabot nga mokumpiyansa na ang katawhan sa probinsya. Padayon gihapon nga ipatuman sa mga kalungsuran ug dakbayan ang minimum health protocols sama sa pagsuot og face mask, physical distancing o gidili usab ang pagtapok-tapok nga sobra sa kapasidad nga gitugot. Labaw sa tanan ang pagpalig-on sa immune system pinaagi sa pag-ehersisyo, pag-inom og mga healthy drinks sama sa limonsito, turmeric ug ginger tea og mga vitamins, eksaktong tulog ug masustansya nga pagkaon. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Human mo pagawas sa sayop nga finding sa ilang research, giusab gayud sa Okta Research Group ang ilang taho ug gikorehian ang ilang nauna nga pamahayag nga matud pa mi grabe ang kahimtang sa COVID-19 sa lalawigan sa Sugbo. Aniya ang taho ni Paula Mendoza. Sukad atong January 28, 2021 nga Cebu now a serious concern gitubag na nato with facts and figures. And figures do not lie. They change their tune. Karon, Cebu City continues on an upward trend in new cases. Aw maayo, salamat kay nakasabot na mo. Lahi ra ng Cebu City, lahi ra pud na ang Cebu Province. Mao kini ang pamahayag ni Gobernador Gwen Garcia human giusab sa Okta Research Group ang ilang pagpresentar sa mga kaso sa COVID-19 sa Sugbo. Kahinumduman nga miluwat og report ang Okta ni adtong Enero 28 nga nag-ingon nga kabalakan ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa probinsya, lakip na usab sa dakbayan sa Sugbo. Sa maong report, wala gilahi sa Okta ang pagpresentar sa datos sa lalawigan ug sa syudad. Apan gi-question kini ni Gobernador Garcia ug nagkanayon nga wala mabalaka ang probinsya. Kini tungod mubo ang porsyento sa mga aktibong kaso sa COVID kung itandi sa 3.2 milyones nga populasyon sa lalawigan. Sa bag-ong report nga giluwatan sa Okta ni adtong Enero 30, gipresentar sa maong grupo ang upward trend sa Cebu City. Dugang usab ni Garcia nga andam og kamauna ang mga mayor sa mga kalungsuran og dakbayan nga mo-manage sa mga COVID cases. Sa taho sa Provincial Health Office ni adtong Enero 30, adunay 530 ka mga aktibong kaso sa COVID sa probinsya. Mubo usab ang occupancy rate sa mga isolation centers nga anaara sa 20%. Kay maski pa mag-upward trend lagi. Mag-upward trend. Kung naay igo nga facilities to manage it, to handle it, that is not a serious concern. As I have always been saying, it's not a matter of achieving zero COVID. We have to live with the disease. It's a matter of managing COVID-19. And that's exactly what the mayors of our 44 towns and 6 component cities are doing. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Ang Lake Danau sa lungsod sa San Francisco, Buho Rock Resort sa lungsod sa Poro, ang maanindot nga White Sand Beach sa Santiago Bay, ug ang Bukilat Cave sa lungsod sa Tudela. Pipila lang kini sa mga dapit na kinahanglan gayud nimong sutaon dito sa isla sa Camotes. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, ang bag-o nga health and wellness destination. Ang lungsod sa Badyan dili lang sikat sa iyang Kawasan Falls nga nailhan usab sud ug gawas sa nasod. Aduna usab sila'y canyoneering adventure. Bago lang gibuksan pagbalik ang turismo sa lungsod sa Badyan. Busa mahimo na kamong mobiyahe didto. Bisitaha lang ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi sa Cebu, your safety is our priority.
Kahibaw mo nga harmless ang mga whale sharks? Ug mamahimo usab kamo nga maka-interact nila? Dito sa lungsod sa Oslo, mamahimo kamong mulangoy kauban ang mga butandi. Kung gusto pagayon mo og dugang nga adventure, suway ang paragliding. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, your new health and wellness destination. Mas kang lamian. Karon, mo inom Cebu. Labi kayo. Handmade and homemade pa tanan. Iba din mo nga, encourage ta mo buy Cebuano. Kung sa'y produce mismo nato ini sa Cebu. Atong paliton, atong export. Kaning atong meat products, mo ni popular kaayo kay labihan gyud ning barato na daan, maayong nga klase. Mo ni ang chorizo. Kaya mao ni ang skinless. Kanisan siya, nakahatag siya siyang opportunity sa mga tao dito na nagbaligya sa reselling, sila nag house to house. Then at the same time, naka-earn sila. Kaning virgin coconut oil sa Kanaan Farm. Harvested fresh, bottled, and cold pressed. This is 500 for 1 liter bottle. Tabangan nato ang ato mga igsuon nga Cebuanos. Nga karon, naningkamot in town. Mahimo og mga produkto para mabaligya. Local product of Argao. Ikaw naghimo? Akong produkto, naging sukara o sulirap. Kani siya, based ni siya sa coconut vinegar. Ang sukara, ang pasabot na niya, sukang masarap. Di na. Kanin mo sa sulirap, suka, sili, sarap. Papalit yun nga suka. Kay guarantee, bugti ka musukara, musulira. Napakita kayo product to it. It's the only product, no? Do not buy goat milk. I'm producing pasteurized fresh goat's milk. It's organic. It's the nearest to human milk. Kumot pag yun. Ili lang ito. Nagulting mo muta. Sumot mas baby. Moringa Ice Cream. Sip Brewery. Craft beer brewery. Based in Mandaue City. Nakadaog na ni 4 years in a row. Sunstar Best of Cebu. 3 years Best Craft Beer Asia in Singapore. Wow! Ferment na nakabati sa yes. Ferment niya, nasa baba, yes. So kani ale. Ale. Mo ni gas taas. Pero kung kibawa mo din ang ale, niya ang lager. Then now you learn something new. So light and Light. color. Ang Rugged Cocineros Chili Garlic Oil. Na obserbaran ako na hilig yung mga alang ang mga taga Cebu. So I made my Basta own. hot. Let me So, try pwede this ko, one. Hangin siya baba. hanap tayo. Wala, di kalito ka. Chili garlic inyong i-order ha, dili ang Rugged Cocinero. Unsa man na siya dyan? Tapioca milk drink. Kani siya purely fruits and milk gid ni siya. Walay sugar, walay water additives. Guaranteed. Mo inom gali mo ani, maparihagin mo kagwapa ni siya. Gusto ka. So this one is hablon, mura siya o backpack, no? So this is hand-woven sa Argao. So this is actually our pride of Cebu, kay this is our local weave. So in Mindanao, in Luzon, they have their own, but this is our own local pride. So I hope everybody will support the local weaving of Cebu, which is in Argao. Ang ato nga produktong Subuanon. As you know, nag-promote man gyud ta, no, to help tabang ta sa atong mga kaigsuunang Subuanon. If one is sacrificing, it doesn't give you the right to rant and rave.
all of us are gifts to each other. Maningkamot ta, magtinabangay ta. Let's not put each other down. Kumutabang pa hinuon mo, dako pa kayo mo mahimo. Kita tanan, let us all join hands, magtinabangay ta. Kay kining atong giatubang, lisod ni. Pero believe magyud ko Subuanon ba? Mo man ang pinangga gyud kay nako ning Cebu. Kita mga Subuanon, we will prevail. Mibalik na usab sa lungsod sa Carmen si Gobernador Gwen Garcia aron motambong sa ilang kapistahan sa Senior Santo Niño dito sa Barangay Luyang. Ug sa samang higayon, iyang giinagurahan ang bag-ong natukod nga Barangay Hall. Miduaw si Gobernador Gwen Garcia sa Barangay Luyang, Carmen aron motambong sa ilang kapistahan sa Senior Santo Niño. Sama sa Cebu City, ang lungsod sa Carmen nagsaulog usab og sinulog. Gani, mas una pa sila nga nagsaulog sa maong festival nga nagsugod kaniadtong 1974. Pila ka tuig una nagsugod ang Sinulog Festival sa Dakbayan sa Sugbo. Kung ang syudad sa Sugbo nagsaulog sa sinulog matag ikatulong Domingo sa Enero, ang Carmen nagsaulog matag ikaupat nga Domingo sa Enero. Karong tuiga, dili kayo bongga ang pagsaulog sa ilang sinulog. Apan human sa Santos nga misa dito sa Carmen, ilagihapon na kumbinser si Gobernador Garcia ug si Kongresista Duke Frasco nga mosayaw og sinulog. Sa iyang pagbalik sa lungsod sa Carmen, nakita ni Gobernador Gwen Garcia ang dako nga puwersa sa mga opisyales sa mga kabarangayan didto nga misuporta kaniya ug sa iyang mga tumong alang sa mga Carmenanon. Sa 21 ka mga barangay kapitan didto, usa lang kanila ang wala mulaban sa dapig ni Gobernador Garcia ug sa kasamtangang administrasyon sa Kapitolyo. Ang 20 ka mga kapitan nga nagsuporta, 18 ang misugat kaniya ato sa kapistahan sa Senior Santo Niño didto sa Barangay Luyang kaniadtong miaging Domingo, Enero 31. Ang duha wala makatunga-tungod sa ilang personal emergency. Human ginagurahan sa gobernador ang bagong barangay hall sa Barangay Luyang, diin gigastuhan kini sa congressional fund ni Kongresista Frasco, nakighinabi siya sa mga kapitan sa lungsod. Dinhi mihatag sila sa ilang dako nga suporta ug pasalamat sa water project nga gisugdan sa Kapitolyo didto. At least sa pila na katuig nga wa gyud tao. Luya bitaw katong hilak mga tao. Akas gyud dito sa Poblasyon. Poblasyon. Grabe na poblasyon. Nakahilak ko apin. Ang kalipay sa mga tao ba? Kabiyan nang sa Ginoo, di ba? Pakana, ang gigutom, paimna, ang iuhaw. Naku, biya kayo na kuan ba? Nanay gripo sa iyang balay, nanay maka-shower na, diretso. Sa mga umaabot nga pagduaw ni Gwen sa Carmen, nang hinaot ang mga Carmenanon nga mauna kini ang pag-abli sa Level 3 water system didto. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Supak si Deputy Speaker Pablo Jan Garcia sa pag-usab sa pangan sa Mactan Cebu International Airport ngadto sa Lapu-Lapu International Airport. Mobalik si Jan Fredson Granada sa dugang taho. Of
personal and collective privilege. Supak si Deputy Speaker Pablo Jan Garcia sa balaod nun nga mag-usab sa pangalan sa Mactan Cebu International Airport ngadto sa Lapu-Lapu International Airport. Iyang gipadayag ang iyang pagsupak atol sa hearing nga gipahigayon sa Committee on Transportation sa Kongreso niadtong Miyerkules sa miaging semana. Pipila ka rason ang gihatag sa Deputy Speaker kung nganong dili na kinahanglan ilisan ang MCIA og laing pangalan. Matud niya, sukad pa kaniadtong 1956 gitawag na ang maong tugpahanan og Mactan Air Base kaniadtong military airport pa kini. Hangtod nga nahimo na kini og civilian airport niadtong 1960 nga mao na gayud ning pangalana ang nailhan sa maong airport. Kung usbon ang pangalan sa tugpahanan, makawang umausik lang ang mga paningkamot sa ahensya sa gobyerno nga mailhan ang maong airport sama sa MCIAA o sa pribado nga kumpanya nga GMR Megawide Airport Corporation nga nagpromote niini sa tibuok nasod ug tibuok kalibutan gamit ang Mactan Airport nga pangalan. Midugang usab si Garcia nga kung ang rason sa National Historical Commission nga mahatagan og pasidungog ang bayani sa upon nga sila Lapu-Lapu, apan nahatagan naman kini og dako og igong pasidungog dihang giusab ang upon nga karon nailhan na nga Lapu-Lapu City kaniadtong tuig 1961. Gawas nga anaa nahimutang sa isla sa Mactan ang maong airport, mismo ang festival sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gitawag og kadaugan sa Mactan og dili kadaugan sa Lapu-Lapu tungod kay ang pangalan sa maong isla nakahatag na og tatak sa kasaysayan sa mga Sugbuanon. Dili usab karon ang panahon aron mogastos og milyones nga salapi alang sa name change ilabi na kay panahon karon sa pandemya. Si Garcia nagkanayon nga kung usbon ang pangan sa Mactan Airport, kinahanglan nga konsultaon ang mga Sugbuanon kalabot niini. Hinungdan nga kinahanglan gyud mohimo og public hearing sa mga Sugbuanon nga mas mihatag og bili nga tawagon ang tugpahanan nga Mactan. Gawas ni Pablo Jan, nauna na nga mipadayag sa iyang pagsupak si Gobernador Gwen Garcia kalabot niini kay dili niya gusto nga mawala ang Cebu kung mahitabo ang airport name change. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Gilunsad sa Department of Health, DOH. Uban ang abag sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo ang Chikiting Ligtas Immunization Program batok sa polio, German measles o tipdas. Matod pa ni Gobernador Gwen Garcia, ang maong tulumanon nagpailalang nga dili kay ang COVID-19 lamang ang angayan nga hatagan og pagtagad kay aduna pay lain nga mga sakit nga makamatay gihapon kun dili kini mabantayan dayon. Aniya ang dugang kasayuran gikan ni Paula Mendoza. Gisuportaan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang Chikiting Ligtas Immunization Activity sa Department of Health kontra tipdas, rubella ug polio ug opisyal kini nga gilaunch ni adtong Enero 29 sa lungsod sa Konsolasyon. Ang maong aktibidad gipahigayon sa DOH aron mas mapalapdan pa ang immunization coverage alang sa maong mga sakit nga kahinumduman nga nag-outbreak ni adtong 2019 ug 2020. Sa taho sa Department of Health ni adtong tuig 2019, adunay dulan 48,000 ka mga natala nga kaso sa tipdas sa nasod. Kapin 600 niini ang namatay. Ang tipdas o rubella o German measles giisip nga highly contagious o daling makatakod nga matang sa sakit. Samtang ang sakit nga polio nga kon magtuota hagbay nang nawala human gideklara ang Pilipinas nga polio-free ni adtong tuig 2000 nibalik na usab og adunay mga kaso nga na-report dinhi sa nasod ni adtong tuig 2019. Mga bata nga nag-edad og 5 anyos paubos ang labing dali nga maigo sa maong mga sakit. Tungod niini, mipahigayon og mass immunization ang DOH batok sa tipdas, rubella ug polio ni adtong tuig 2020. Apan matod ni Provincial Health Office Chief Dr. Cristina Yango nga tungod sa mga gipatuman nga lockdown tungod sa COVID-19, nahunong ang immunization sa mga kalungsuran. Karong tuiga ipadayon sa DOH ang phase 2 sa maong mga pagbakuna. Mato ni Dr. Jonathan Neil Erasco, hepe sa DOH 7 Local Health Support Division, nga gitinguha nila nga 95% sa mga bata nga 5 anyos paubos ang mabakunahan sa Kabisayan. Matod ni Maricel Fat, 42 anyos, molupyo sa Tilhaong Konsolasyon, nga gawas sa pagsiguro nga makalikay sa COVID-19 ang iyang pamilya. Iya usab gisiguro nga ang iyang 4 anyos nga anak makalikay usab sa tipdas ug polio. Parang makanag-safety ang bata. Nya kuan sad kayuhan ra baya sad sa bata, dili baya kayuhan sa kinikanan sa bata baya parang malikay siya sa kanang sakit ba sa kanang tipdas.
Kaya na-injectan man ang akong kamagwangan ani sa una. Kompleto man sila. Manang ako sang kuanon si kaning akong kamanghuran. Sa iyang pagpamulong, si Gobernador Gwen Garcia mipasalig sa suporta sa maong programa ug mapasalamaton sa DOH nga gawas sa COVID-19. Gihatagan usab nila og pagtagad ang ubang mga sakit nga padayon nga miigo sa katawhan nga susama usab ka infectious sa COVID-19. So thank you, Department of Health. Because this really is the best time, and I am happy that this is nationwide, for everyone to remember, including those self-anointed experts on COVID-19, that there are other diseases as well, and they are just as dangerous. Because as you can see, and what has again been proven with this activity today, vaccination is a national government program. This is the mandate of national government. National vaccination program against the measles, rubella, and polio will truly be embraced by the entire province of Cebu, and above this all, over here in the province of Cebu, we will accept the fact that this is not a perfect world. Na ang iyong mga sakit. Mahimong magpabakuna batok tipdas o rubella ang siyam ka bulan ngadto sa 5 anyos nga bata, samtang ang oral polio vaccine mahimo usab sa mga bata nga nag-edad og 5 anyos paubos. Ang immunization activity magsugod karong Pebrero 1 ngadto sa Pebrero 28 sa tibuok probinsya sa Sugbo ug mahimong magpabakuna sa mga barangay health centers o rural health units. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Gikatakda nga magpinirmahay sa Memorandum of Agreement ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo tali sa mga government banks alang sa pagpundo og salapi nga gamiton pagpatuman sa Enhanced Countryside Development Program. Aniya ang dugang taho gikan ni John Fredson Granada. Karong napahimutang nasa Kapitulyo sa Sugbo ang mga dagkong programa ni ini sama sa Sugbusug ug Sugbo Negosyo. Sugda na usab ni ini ang lain pang programa nga motabang sa mga mag-uuma nga mao ang Enhanced Countryside Development kun ECD. Ang maong programa alang sa mga mag-uuma nga nahunong ang pag-ugmad sa ilang mga umahan, mga mananagat nga wala na makapalawd ug sa uban pang mga magpapatigayon nga nahutdan na og puhunan. Tabangan sila sa Kapitulyo sa pagpangita og banking o finance institution nga makapautang nila aron gamiton sa pagbangon sa ilang mga negosyo. Apan ang maong mga negosyo nahisubay gayud sa mga programa ug prioridad sa Kapitulyo. Gitinguha sa Kapitulyo nga mamahimong self-sustaining ang lalawigan sa Sugbo mao nga gusto ni ini makaproduce og mas daghan pa nga ani sa mais, balanghoy ug mas mulambo pa ang pagpamuhi sa baboy ilabi na sa backyard hog racing. Dili lang pagpananom ang giduso ni Gobernador Garcia, apil na usab niyang giawhag ang mga Sugboanon ilabi na kadtong naundang ang trabaho nga magsugod na usab pagpamuhi og kahayupan sama sa manok, bisaya, baboy ug baka. Karong umaabot nga Pebrero 17, magpinirmahay na sa Memorandum of Agreement kun MOA ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo tali sa 3 ka bangko sa gobyerno nga maoy mopundo sa maong programa. Kini mao ang Philippine Veterans Bank, Land Bank of the Philippines ug Development Bank of the Philippines. Humani ini, mahimo na nga mo-loan ang mga kwalipikado nga benepisyaryo sa probinsya sa Sugbo. Matod ni Garcia nga ang mga benepisyaryo sa Sugbusug ug Sugbo Negosyo mahimong moapil sa maong programa aron nga mas mapalapdan ug moasenso pagyud ang ilang mga nasugdan nga negosyo. Sa mga gustong moapil sa maong programa, gikinahanglan nga mokuha og application forms ngadto sa 3 ka government banks aron mahimong kwalipikado nga benepisyaryo. Ang mga gagmay nga magpapatigayon nga mohatag og serbisyo adto mo apply og loan sa Philippine Veterans Bank kadtong manghuam og kwarta alang sa pagpalambo sa ilang infrastruktura adto mo apply sa Development Bank of the Philippines. Samtang sa mga industriya nga adunay kalabutan sa agrikultura sama sa pagpananom og mais, mga lagutmon, pagbuhi og baboy ug manok, mamahimo silang maka-apply sa Land Bank of the Philippines. Ang mga sakop na usab sa Hunta Probinsyal maoy motabang aron dali ra ang pag-identify sa mga kwalipikado nga
benepisyaryo sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Himuon ang MUA signing didto sa lungsod sa Pinamungahan o giimbitar ni Garcia nga motambong ang Farmers Associations, Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Trade and Industry, Mandawi Chambers of Commerce and Industry, Central Visayas Pork Producers Cooperative. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Mao kadto ang mga kalambuan gikan sa Kapitulyo sa Sugbo niining si Manaha. Hangtod sa sunod higayon ako gihapon si Sam Costanilla. Mabuhi ka Sugbo, mabuhi kitang tanang Sugboanon. Kay balbo mo nga ang canyoneering inila nga sport didto sa laing nasod, sa Europa ug sa Amerika, apan di na mo kinahanglan pang mo palayo kay aduna nay canyoneering dinhi sa ato. Kung kamo mahiligon og adventure nga duol sa kalikupan o Mother Nature, suhay ninyo ang canyoneering sa lungsod sa Alegria. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi lang sa Cebu ang inyong bag-o nga health and wellness destination. Perfect diving sites, manindot nga corals. Ang lungsod sa Moalboal nailha na sa ilang Cathedral of Corals. O karong bag-o ang inila nga Sardine Run.
Mamahimo usab nga mag-island hopping padung sa Pescador Island ug mag-snorkeling. Kung gusto mo nga moadto sa Moalboal, bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi sa Cebu, your safety is our priority. Sama sa usa ka binhi nga mitubo og milipang, ang Sugbusog program sa Kagamhanan sa Lalawigan sa Sugbo nagsugod sa usa ka ideya nga mao ang pagpananom aron pagwagtang sa kalaay samtang anaa lang sa panimay. Hangtod nga mitubo kini nga usa ka dako ug malampuson nga programa sa backyard vegetable gardening sa Kagamhanan sa Lalawigan sa Sugbo. Diin nag-indigay sa labing nindot ug labing himsog nga vegetable garden ang mga misalmot. Libre pa gayod ang binhi gikan sa Kapitulyo. Dili lang ang naani ug halin sa ani ang ganansya sa mga misalmot. Aduna usay nadawat nga ganti ang mga midaog. Buwan sa Abril 2020, dihang gilunsad sa Kagamhanan sa Lalawigan sa Sugbo ang Sugbusog program. Karon usa na kini ka malampuson nga food security program sa Kagamhanan sa Lalawigan sa Sugbo. Dinhi nadasig ang mga Sugboanon sa pagpananom og mga utanon sa ilang tugkaran. Dili rason ang way igong luna kay ang imahinasyon, parisan ug kakugi makamugna gayud og klase-klase nga containerized gardening. Ako si Jesus Cortez, 42 anyos, minyo, duha akong anak. Tricycle driver ko, pero nahunong tungod sa pandemya. Apan wa ko magpapikto, kay sa pagpananom, himsog gihapon ang akong pamilya. Sa programang Sugbusog sa Lalawigan sa Sugbo. Daghang salamat, Gobernador Gwen Garcia. Karong tuiga, laing hugna na usab sa Sugbusog contest ang gilunsad sa Kapitolyo ug mas gipalapda na kini kay dili lang ang mga barangay ang magtigi. Apil na ang mga local government units sa tibuok lalawigan. Kini mao ang best household ug best purok winners sa barangay level, best barangay sa LGU ug district level ug aduna gayo grand champion sa household, purok, barangay ug best LGU sa tibuok lalawigan. Aduna usay pakapin nga puntos kung adunay manok Bisaya nga magtikaw-tikaw sa garden ug functional aquaponic system nga makabuhi og isda. Ang Kapitolyo mihatag og pundo ngadto sa mga barangay ug mga LGUs nga maoy ilang gamiton sa maong indigay. Usa ka gatos ka libo ka pisos matag barangay ug usa ka milyon ka pisos matag lungsod o dakbayan. Asa ka mangita og indigay nga hatagan ka na og libre nga binhi, imo pagayod ang halin ug aduna ka pay premyo nga madawat. Dinhi lang sa Lalawigan sa Sugbo, ubos sa pamunuan ni Gobernador Gwen Garcia, kinsa kanunay gayod nga nagdasig sa mga Sugboanon nga mulihok ug maningkamot, kay adunay nagpaabot nga kaayuhan sa mga kugihan. Sugbusog, Sugboanong busog, luwas ug himsog.